naman pala. Grabing kasaba. Oy, kay grabe yun ang kasaba. Kaya naman, di mo pwede di magsaba sa itong kauban ko ron. Pero welcome mo, mga kuanisens, diri as a real talk nga chika. Kinasing-kasing nga real talk nga istorya, walay char-char, dali kauban inyong kuanti, mamshi. Ay, mamshi, isa pa dahil ito na mamshi naman. Ano na mamshi naman? Parang ganang buhay naman eh. Ayong butag! Welcome mga kuanisens diri as a real talk nga chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char diri kauban ninyong kuanti Melay kani ang Kuan on One! Well, kanya itong mga bisita karon di gid di sila basta-basta. Kay kani sila gyud ang mao ni sila ang dungog karong panahona. Kay nga naman kani ang ilahang mga kanta di gid ni karon basta-basta grabe kini silang duha nga couple no. Kani nga couple makaingon jud nga sana all jud. Mo gini siya sana all sa tanan. Walay lain kundi kauban nato si TJ Monterde. O ang Asia Soul Supreme Casey Tantingan. Yes! Grabe, mag-hype po rin tawag mo sa itong mga kuanisens. Oy, kay kamo gyud ang giabangan nila. Na, siguro sa tali, kamo ang number one gipangita. Ano mangita mo sa mo nga di man ako na sila nag-uban sa balay. Yung anak ni paghay sa Kabo mo sila nga silingan siguro ta. Maayong gad. Ano ba ni? Dapat Adlaw! maayong adlaw. Good day, Kuanisens. Maayong adlaw sa mga Kuanizens. Hello sa inyo. Salamat kayo. Pero tingnan ko mo po din gingon sa guest ganina. Gani mo Ikaw gani yun ang gipangita. Ikaw number one. Ayaw mo paging anak kay din. Anyong kuanti di makalimot na kinsa man ko. Daily ko yung ano ina mo ang. Siyempre ato mga kadagkadaiya mo pagka-espesyal. Kamo kay di gyud mo basta-basta kay kabulog gyud mo sa inyo mga sarili di lang mo amin ba. Kay humble lang mo nga kamo gyud ang kinasikatan karon nga mga Pamilya mo tadiri. ay, sorry nga, isog makita, no? Sorry, isog ito kayo to, koy. Pero naipagkaon, tadi ha, pwede mo, pilpri lang mo, ha? Nahugasan na ba niyo? Nahugasan mo? Murag ka to pa ning last guest ba? Wala Nahugasan. So, pilpri lang mo. Kamusta naman? Nangumusta sa amin daw, sa inyo. Mga musta sa amin sa inyo. Kamusta man mo? Okay kayo. Sobra ka okay so far. Sobra Kaming ka okay. pila ka years na ba ta nga kasal? Upat? Oh, mag 4 years. 4 years namin kasal. Pero aside sa inyong pagkakabinyuon, kamusta mo ba individual? Kay kabalo ko kung unsa mo ka busy. Nag-host ko, no? Nasa likod lang si Casey ato nagulat. Nag-host ko na si TJ paggawa si TJ ang buak ng mga ano mga babae. Grabe sa Wasag ka ulo nalagot ka ko si mo TJ ko grabe po si TJ ka gwapo magbugay ni TJ. Grabe. Pasakay kayo. Dili kita sa pasakay tinuod kay na siya. Tinood. Ayaw niyo paghambol din natin tinuod yung kay na siya. So kamusta? Pagkita diri day kasabaan mo Mag-guest din dili mga baba. Kamusta inyong mga individual nga mga Ikaw. career inyong mga life? Ako okay man. Enjoy po na ko nga kanang mag-PAP. Pud ko siya. Say mag-makeup, magbuhok-buhok, mga na. Puli lang mi. Pag siya po na gig, ako driver. Ako magdala siyang bag, sahay. Ano lang, puli-puli lang. Ala kay syempre no kay in demand naman kay siya karon nga. Pantas siya naman siya sa tanang mga babae karon. Dapat humble gyapon, drive gyapon siya na driver. Ay, wagas Okay. Hatod ko bi, asapi sayo kayo. Guwapa kay Casey ba nalagot Uy, mo wala sa ni. imo ha. Ano man? Siyempre, Ikaw idol yun, kita pero may ka. ko yung hisgutan ni Di ba, te? TJ dito sa station, nalagot mo yun. Sana all! Kasi kung ligiling asa si Casey din na, nagbuka-buka ito, manlagot ko ba? Uy, pwede din ang sa inyong Pwede sarili. naman din sa YouTube naman nila pagawas Okay. ni. Wait. Like a scientific term for, you know. 2 songs. Grabe po kayo mga kiligon, doon ko sa inyong kisyon kayo mo ba? Tawagan ako si Jason Drame, malagot ko ta. So, hindi na natin ta. Kani kay, bangon na to, kay si TJ Manggod, taga Cagayan. Yes. Tiga kagayon like a joke. Kakulo na yung lagi ila, no? Cagayan de Oro ni Tama, siya. Oo. Si Casey po taga Digos. So, kanang, usa may kapambong niyo sa mga bawat lugar niyo dira sa Cagayan Ay. ko. Ako una, Ikaw una. ang bingka sa Digos lami. Uy, lami ko yung bingko dito sa Digos, ginakakantuan, ano, pero... Tag magpadala mo diri sa kuan on one og kuan Bubi na akong gidala sa una sa... bingka. Ay, Dalaan te, kita ka na. ako mamatay magdala og bingka kag Digos karon kay mag-request man ni. sa kamalita. Freezer niya te. Unya iyang ikuan inya iyang ang budgeto na dapat mo dugay og Abtag December.
Uy, grabe na Dugay lagi. kudo mo sakit may mantiyan na do sa adili gyud kay aklami kay ni Paris sa kapit. Gahit lang kayo. Pwede na ibato. Ipainit sa nimo, Ipainit lang. Pwede na i-frisbee lagi tiyang kon. Lami kayo oy. Pero ikani siya ha kanang unya nato na stress ani. Kani sa sa Cagayan de Oro. Unya mo ay mo pagabot ka ba? Sa Cagayan de Oro. As sa impinang ikapahambog niya Mga tao, ang Cagayan is the city of golden friendship. Ay tinuod. Nganong dili silver, nganong dili. Yun sa Dili, pagkabalo nga gold. Magsaysay. Siya may nangyunan na. So mga pag naka dito murag ano tanan, buutan tanan tao. Ngano wala man nimo gihisgot kung inyong pastel ninyo nga sige Sa Cagayan. Kamigin na, te. Ah, Kamigin. Dito lang dagan ibaligya. Ay. Gusto na ko ingon, pero sa Kamigin siya gikan. Mali na ikaw. Pwede na kumuhawa na lang dali. So, kani, sige na. Para kay Cagayan de Oro og proud nga Uy, taga basig nala Digos. ka dili na dumduman na nga kuan di sa Cagayan. Wala mo ham. Social Nasa mo ham, sa ma'am. Wapo yan. Ham, dila Sige min lang. Dami. Dalan Kaya ta dili social ba yan sa may kuan. Wala yung tupog. Wala, di ba sige mag-away pa itong dila tong Ay, nuda. Ay mga Oh, pagi mga Namit tindahan dito, Korean noodle store. Nuda ang pangalan. mo gini kinakahambog. Mao na kay amo. Amo dito. Ato, bisita mo ha. Dapat sa Xavier. Ay ko ito, noodle bar. Nuda DIY ramyun noodles. Mo ato ta dira sa Nuda. Oy, nagkato ko Cagayan de Oro ko kadto dira sa Nuda. At Pohon sulti ato lang. ko dira. Pasara na to. Nya, ikaw rin bisita dito. Dili wala tao ikaw ra gyud. Ako pa magluto no. Ikaw tanan patay Ikaw, Abri. TJ asa man Ikaw dili patay suga, dot kurente ikaw tanan. Kabastos mo doon nila. Oy, kanang wala naman ikaw na mauan. Pero kani siya na atay topic nga pag-istoryahan ani. Agay. Asa gikan. Mura Gikan mag-utang. ba ni sa kung lubot hanggang hindi ba ako nagiilo pa ba nako ni siya. Pero kani siya mo ni siya ang gitawag namo kay daghan jud kaayo ka nang nag-ingon ba nga kanang sana all kini sila nga couple no nga naghinugugma ay gyud sila iba kay from friends to lovers. Ang topic from friends to lovers daghan ba kay kanang ingana nga Kamu de. kami po na friends to lovers pa ba? Di ba? Ako ba itong ipakita kigol? Napakita na kong kigol sa yan. Nang lovers na rin mo diretso. So mauni siya ang akong pangutana kay kung magagikan pa mo ka ng inamigahay, hangtod nga nahimo mo ka ng kanang sana kanang nagminyo, nag-inlabay, nagit mo taman-taman. Unsa, ang pangutana pa nila, unsaon daw pagpahibalo kung tabukon na ang pag-amiguhay dito sa paghigugmaay. So dagag na ko tanay nga anak kay namo giuban na kanang wa pag sa kablo kung Dito no. kung prince Bitaw, pag sa tinuod love na. na ba sila. So gusto nila makakuha sa inyong storya. I think ikaw mo tubagan ni Do. Kay ako I get the struggle na kanang usay kay kanang gina tagaan kay na mag-importansya ang kanang friendship ninyo ba na feeling nimo nga what if magdayon mi nya pagkahuman mapasakitan ako sa mawala mo friendship mga ano so lisod siya na hurdle na pilion nga kanang tabukon kay shucks mawadan ko love life mawadan ko amigo. Duha no mawala. So ikaw mo no? tubagan na Do. Ikaw mo tubag si TJ gid. Ang factors gyud na nganong ako siyang gipanguyaban. Amigo mi, mga pila mi ka years na mag-amigo. Kay nag-ila mi through Sir Martin. Martin O Rivera. nakahiring ko ang istorya eh. Nga turo kay Sir Martin, kumbaga nagsugod inyong pagka amiguhay pa una-una na. O dito Una. kay Sir Martin. Nya, una na factor gyud, Bisaya. Mao gito ang pinakauna. La, Bisaya siya. So murag may click automatic ba na May may connection. connection diretso na Bisaya di ka di ayo so storya nya na balaan pa yun ako parehas mi faith parehas mi Christians. So dako siya nga factor sa ako am good personally. So mo to la parehas pod mi Christians tapos nahinay tinuod gyud na story kabalom sad siya kabalon mi anin. Dili na mo type ang usap-usap tong una. Una nito, una una. yung meet. Di siya love at first Kami po sight. ni Jesus, abi niya katabang ay ko. Na ang siya po abi po ganun adik siya. Abi na po adik siya. Oo. Mura na tiro lang istorya di man na dapat ikaw. Bitaw. Di typing sa So, di na type, murag di siya love at first sight. Then Dili kadugayan, murag lami man ni siya nga kuan ka ng kauban. Kastorya ba? Kastorya. Lami siya kastorya. Lami siya kastorya ka ng lami siya kauban. Develop na lang na duga niya. Moto, huna-huna ako, mag-take ako risk nga. Kani usa man ni kani nga pagka-develop ninyo kay kamo parehas mong taga Mindanao nga nagkita sa Manila. Oo. So kani naabot man ni ang tuig ba ni siya or bulan nga Tuig. kanang friends Tuig sa po. mo. So, Mga dugay 2 mi, years. mga 2 years mi amigo, 1 year ko nang uyab. Ay, Ito una di mo siya matuuna ko, kay kuya lagi.
Kuya TJ, di mo siya matuo. Huy, gwapa rin ba kayo na si KZ? Gwapa ka, hindi ko itong paggawas ni mo sa kwan case ba? Gwapa kay KZ, balagot ko sa imo, di na ko siya mudawat. Dili ko mutuan na. Marasig si Maria Mercedes na siya. Kigwapo ka na siya buhok sa una, kinagwapo yung buhok sa una. Mura Mercedes o kuan? Karon kikuha na siya si Sadness. Sadness ba na siya? Joy, mag- Si Joy ba na inasa? Tapos, kita ba Mo to na-develop na mi. Nya anak ko na, sige, pamayaban na ako ni. So nananghid ko sa tanan sa iyang parents, nananghid ko sa barkada, puro may laki. Siya na iba sa barkada, mga X-Factor friends na mo. So nananghid ko sa ila, namuyab kong KZ. Nya, mo to, tong una, di siya tuog yun. Di jud bitong matuo kay dili gud ko niya kuan type. Kabalo gud ko sa iyang mga ex kay barkada gud bino ko. Kabalo ko sa iyang mga Eh, bago siya tanan. kala kabalo ko tanan do. Kabalo Tanan di ko pwede tanan. ingon. Bisag Ano? kana mga dili pwede ingon dire. Kabalo. Dili ba? Dili lagi ka type lagi. Pero, unsa may ikaw type ba nimo siya? Muna dako pa ko tanan nga ang kabalo ko sa bag dili. So po good. mo siya Di po. type. Di kay Alas ako mga beti kay sa kong kaputot no, syempre ako mga pangarap ka ng tangkad kayo nga kanang puti nga mga K-pop Ay, itsura ko Oh, kayo. gusto ng mga tangkad Ano na ako mga... mga beti. Lagot ko sa imo ha, oy. Ano Para sa type po ba? Hey! Tapos siya kipapipap. Kipapipap tapos. Ana, anya wala lang. Ambot niya na to oy. Wala ko kasabot pod. Nga natingala ka nga mo na ni-develop na po ka sa iya. Ano na-develop mo? Kasi mo nakita day. Dili ka nakahiring man ko sa inyo mga kanang magsige mo maghimog kanta-kanta at sa Sabi una. ta, dako kay na Murag factor. ang music man ang dakong kuan sa inyo ha. Kayo. Isa pod na gid nga dako kay nga factor kay kanta-kanta man kadugay sig kanta-kanta syempre magduet-duet tanaw-tanaw. Kino maglahi naman ni nga. Kuan lahi. Kay nakahiring ko ana naamoy barkada nga amo akong nabarkada po na mo sa kanta-kanta eh. Nga murag nakakras po ata to kay KZ ba to? Nga patapos pero kani man ang nakauna. Murag anak. Si Kidibon. Ano Uy, dili, oh my God. Dili sige. Dili ba ka nang Uy, in Jesus name. pero in love good si KZ kayo sa imuha. In love Ay, jud ti oy. Ano una gud ti. Una sa tanang butang. Una ako gud yung ti. first boyfriend. Like, grabe kay mga gipang tabok ng mga kuante. Pugngan pala yung baha nung kay gugma gyud ti. Ay, Ay, sa dili tsaka grabe po kay BM parents. Uy, ti uy, grabe Dili po. pwede to si mong parents nga buya-buya Ti, magkabuang grabe ka. po pagsukod ti. Uy, kay una kinamagulangan ko kung anak niya pagkahuman. Uyab niya. Itong nagkauyab Bago pa sa career. Katong nagkauyab mi 23 years old pa lang ko ti. So ako nya sa ato ba mga ginikanan kay kita gyud ang perfect. Ana gyud na kanang Tanong tanang mga as kang ilong ba? kana yung murag kanang kung anak to murag jud tag kinsa ana. So gisukod jud pud siya yung pagkatawa niya. In fairness may pud sa kong ginikanan kay karon kanang makita jud pud nimo na win jud pud ni ang gugma jud pud sa akong ginikanan. Uy, wa mi kabulo ang ana nga grabe gud ay kay abi na mo smooth lang inyong dili, relasyon. Dili to, uy, dili to. Uy. I Grabe don't po think itong paabot pud mi sa inani na point kung wala pud mi nasukod. Katong sa mga sinugdanan sa amuang relationship pud. Grabe, hinilakay pod mi. Hila kay dili kay mo abi pa na mo nga kanang Murag lang. smooth lang no murag pero wala lang niya gipabalo no ang mga tao Oo, no. kaya syempre, labaw na inani atong trabaho man good. Like, ang mga butang na inana, pag imo pa na siyang i-air sa mga tao nga, wala man kabalos tinuod na natabo sa inyo ang kinabuhi mo. Mas magubot, dagan nag-opinion na dili nagamatter, muragana, good. So, kami. Pero kung say nakita gyud nimo kay TJ nga kanang nakabuka gyud ba? Nakabuka. Dili sa katuguan na nakabuka sa imong dugan. Heart. Sa imong Gani, heart mo ba? ganun nga? sabot. Oo. Ako nakita na ko kay Jason kay iyang mga ilong. Kay pangarap gyud ako sa lalaki nga taas og ilong. Uti, may na lang yung lagi ti. Anay ko sa iya, no, puhunog, magkaanak na, no. Ako na dyan ma-offer kay personality. Kay, wa bang ko'y height? Asa man ko ng height? Walay height. Wapa ka, Di kay si Ibu, ang itsuraan gato, mo di ka. ba? Wala. Papabi siya. Ting, wa jud ko ika-offer, ting. Ano na jud ko nga. Ikaw na jud bahala. Wala ko rin matao. Tama na, sige, chika. Gwapa kay imong ilong, pati imong mama, kagwapa sa imong mama. Unya, kaysa kung mama raman ko to, wa man ni gawas ako. Akong dugo raman, akong mama. Wa man ni gawas ako Latak ang na to naong. sa ko, latak na to ni gawas, latak na ka naman mga inagihan na lang ba? O na nga, nasa man dugo ang gwapa, pero sa kuwa, sa hantod sa dugo lang. Wala ni manifest sa physical. Dili uy, buang, gagwapa nimo. O say nakita nimo kay TJ iyang Kuan siya te, ang iyang, aside from the fact na siya may faith, ang grabe siya magpinangga sa iyang parents. Grabe siya mag-respect sa iyang parents. Tako mo gana sa kuha kay Parehas ako ang type na tao nga bahalag hate ko sa tanang tao sa kalibutan basta okay mi sa kong ginikanan, wala ko'y labot.
Unya siya kay ingon ana pud siya kanang grabe siya mag-value sa iyang parents, grabe siya mag-alaga to the point na hapit may nag-away sa una kay kita ko sa iyang cellphone na nag-ani ang cellphone ti nya nagkuy with wa na bitaw ni kuante na bitaw ni message sa iyag kumain nagkaon na ka baby. Hala. Suko. Na ritso. Bagting na din ang Init, ganun. di pula. Pula, suko. Hilom lang ka, pero hilom lang ka. Kung saan man jud na ko ni pagkanang kuan nga kinsa man yung nagkaon na ka baby. Yung first boyfriend, yung first experience. Nya, bago pa lang taan Bago ko. pa. Nagkaon na ka baby. Ano ko giatay. Awitan man siguro ani. Oo. Kung saan man yung nagkaon na ka baby. May ako din siya kipangutan. Saan man guys siya nagkaon na ka baby. Lang. Relax. Sige pa dyan katawa. Kabalo ka nang seryoso na kay kanya, nakagipangutanan niya, katawan ka, samot ka sa puton. I think. Kung saan man yung message mo, nagkaon ka baby. Ano, tao diya rin gikuan. Yung gibidyo Tawagan ko. na to. Dali, tawagan na to. Ano siya? Mami! Iyang mama manggod kaya. Karon baby. Tugtog karon te. 34 na ko, baby tao sa usang mama. Kamuhuran ka? Kamugulangan ko. Ako na may lalaki, duwa ron me. Pinangga manggod kayo sa pinangga. Silang doon sa iyang igsuon, sa iyang sister. Pinangga kayo. Mauda ay pagkauna mo na kay hungitan Pagkatawa. gyud sa siya mama mang gyud ay. Sige, dyan kong katawa. Kasi naulawa dyan ko nga pag video ko lang nakita na ko yung mama. Gikan sa suko. Oh, nya, Gikan sa suko. unsa ni mo bingagikan ka sa Piki mo sa malaga. tita. Tita, kumusta naman mo diya? Uy, nagutan dyan lagi na ko. Pero yan na to. Uto Grabe mga kayo sa experience. mapinanggaon. Di siya kasi TJ kita ginamo nga kanang di gid siya bugoy. Ay, Di oh, siya bitaw. bugoy nga pagkatao ba kanang follow the rules ang parents ba kanang tarong siya ng pagkatao ba. Mo na dito jud ka na in love kid sa iya. Oo, ano te. Pero naapod na ko na kanang ano po na siya kanang double-edged sword po na siya. naman. Kay ang sayang kabuutan man puti kay feeling niya tanang tao kay para po niya kabuutan. So usahay kay ma-take advantage siya ba. Muna usay ako may mag uy, ay patak-patakag ko di kay ko ano. Tama. Kana laging igkatahi kanang hold up siguro siya no nya. Hold up to nya. Ko nga kuha na, dungga ba na. Nya mo na siya, ayaw sa bo, kay malay ni mo na siya. Ti, ano sa wala Interview pa niya, Anaon sa niya, malay din ni mo, kay mo ni siya nanungod sa kanya. Malay din ni mo, kay mo ni siya nanungod sa kanya. Sige na pagdaanan sa iyang life. Ano, Sobra ka buutan po kayo ni si TJ. Dili, Kanang kabutan lagi ti, pas in. Actually, tanang nga kanang mga show niya, kung laros na niya yung picture niya, tanang tao, picture niya ba? Pero kay, di na magit pwede, kay grabe na magit kita puka naman siya. Ti, maujud. Ikaw usap Birthday man siguro na ako ron. Dili, dili kay karon na ka na monitor biba ka na Bisaya, gita ka nang komportable ta ba? Sige, te. Unsay nakita na mo kay Kizzy? Ay. Wala na dyan lain. Dili uy. Isa parehas may pinanggaon siya sa iyang parents. As in kayo. Kung unsa niya kapalangga iyang mama papa, mupod niya kapalangga ako mama papa. As in, sobra. Like atong nag-Japan mi last year. Kasagsagan sa inyong kasal, di ba? Kumurag Japan mo ba tong or katong nang late nga Japan Late, na karon. Parang atong last year, last year. nag-Japan mi, gitreat na mo among parents. Nga Ay, murag, kalami. sabay sila, duha ka parents, yun, dala na mo Japan. So, murag na nga mga butang mong murag, dako kay siya sa kuha, kay murag, kung unsa niya, kung unsay, love mo gud kinawang parents, so kung unsa sila pagpangga, bitaw po, dako kay sa kuha. So, kana, isa sa, nagustuhan ako niya din. Katong kasal na mo, wala sila to, kay pandemic man to. Oh, kabulo ko to story adtuhan, nalungkot bito si Kizzy. Nya kato ikaduha na kasal na mo. Nagpakasal mi ikaduha nga pero katong kasal naman ikaduha last year para na sa parents namo to. Kay para makatambong sila. So mo na ako nagustuhan sa isa. Kay lami magud kay nang kanagong couple mo nya kana magtiayon mo ba nya pares mo gusto ba? Tama gid eh. Pareha mong direksyon. Pareha mong Di na direksyon. ka manangit ba nga pwede na ko ilaga kong mama. Di na ka man lisod kay na kung dili mo para sa kanang core values. Lisod kay No, na. katong nag-Japan ta di ba na sila mommy daddy. Ana mi una pa mi. Kay first time na mo travel nga kami nga isa ka. Kunya, lima ka grupo. ti. Upat ka, medyo idaran na ti niya. Kuan, ili kayo, kuan, og kanang bugnaw. Hinayon kay sa bugnaw niya. Dagan og baklay, ana. Ana mi unsa kan to sila kanang kaya ba na magstorya tag dugay ana ang trip ba nila, te, Pareha ba ana? ni trip ana bitaw? Pag abot didto la after no maglaag tibok adlaw. Alas city sa buntag mag-start ang mga adlaw no, nya magbaklay minuto, tuyok, pagkagabi tari matulog na ta guys kay sayo na pud ta ugma ana.
Hala, ang mga tigulang. Magkuhan pa sila review. Mag-review sila, Mag-evaluate sa tibok adlaw. mag-debriefing sila sa natabo sa tibok. Guys, nagkuyog man mong upat. Anong mag... Ano ba ni briefing ko? Tila- Guys, tila pa yung kuhan. Nya, katawan Sismutan kayo balik. mo lagi ka nagkuyog man mo. Kita man siya. Mag-isturahan na, di sila Sila pa sila. ka-move-on. Sila Di sila kauman. ka-move-on. Oo, so, Sa ilang experience. Kumbaga ang pamilya mo rin sa Katawat kulma ba? eh. Pare-pareha sila og trip. Ay. Para sila Di partner trip, mo. para Mawagid. ay te makatawan na lagi may kasi magkuan min ni TJ kanang tutukan na silang upat niya. Misig sila akong mama og ang iyang mama kay grabe ka kanang baik-ik niya akong papa og ang iyang papa gusto murag host permente. Magchika ano niya anak ka ng kusog kay tingog walay kuan walay level 1 level 2 level 10 tanan ano niya sige lang pangatawa mo duha ka mama magkatawa misis katawanan man kay natong mga mama Paris papa. yun mo. Oh, murag ano. Dako yung pasalamat sa Ginoo nga ang inyong kamong duha nga couple wala may problema sa inyong mga in-laws. Ay, Ay, te, thank you, as Lord. in, grateful jud kayo sa Ginoo jud pod na, ayun na, mo siguro lagi tayo, dako kay jud na factor na same og faith man good, same og pagtuo ang mga ginikanan pod ba. Kay even sa kanang Samoa karon na kanang magtiayon namin no. Sa uban ba nga magtiayon tino kay dako biya kayong factor ang kanang finances good na lahi ang pagpadako sa parents sa laki, lahi ang pagpadako sa Yes. parents sa babae, di ba? Nya thankful mi nga both among parents dili sila ang type nga kanang gina-require ko or gina-require siya nga dapat maghatag ka financially or dapat Amo na lang. inunani or dapat inana. Salamat jud kay mo sa Ginoo ba. Grabe jud Nabi ka uban na supportive kabuutan. Entitled nga parents kanang demanding ba nga tungod kay anak pero syempre di ba na responsibilidad sa anak, responsibilidad ba na sa parents, Tama. diba? Pero katong wedding na mo, katong kaysa doon na wedding na ingon ako, wala namin nag-vows. Kaya nag-vows kami sa first wedding. So ang vows na mo ato, vow na ako sa iyang parents. Ni siya nag-vows siya sa akong parents. Ay, ka-cute ba rin ninyo? So ako, Katuanan ko, murag among gi-kuan dito na murag minyo namin ni KZ pero kung unsa man ang kanang treatment niya sa inyo sa tong na all throughout, wala mausab. Murag dili ko pag abot sa iyang parents dili ko mo kana. Baga, wala mo na kulangan, nadungagan mo. Oh, tinuod murag din. ano. Pero kani, mo-flashback lang ko gamay. Kay siyempre, kailabi, ko kung unsa ka strict, kung unsa ka palangga, gini si Casey sa iyang papa. Ay ko ayo. Giunsa man gyud nimo pagpananghid. Unsa man, ning abot ba ka ganang mga panuhot ba nga kanang ikabuhi ba ba ka nga sa pananghid siyang papa kay kabulubi ko isubi kay ng papa ni ko. Hindi, sugod man si daddy. Pero kanang kuan na siya, deep inside ano na siya, kanang madlok lang kang tanaw. Pero deep inside ano na siya, kanang nice guy man na siya. So nananghid ko, Maray nakahanto ka una. hadlok, uy, wa ko tulog, uy, pila kadlaw. Ti, gida niya yan tibuok pamilya ti para mananghid nga manguyab. Sino ni? Ikaw, Manguyab, ha? Gida lagi kang kagayan o Manguyab pa lang na. Manguyab, tingala bito ko, manong ibuhat na ko to. Nagdala na ko manghod, mamang papa, manguyab pa man ko. Murag na malahi naman ka. Mau gani, murag na malay. Pero ito mananghid na ko na Makigminyo. mag-propose na ko. Nag-concert sila sa Davao. Unya, walang show sila. Nangid ko, backstage. Ako na, tito, murag, sumundong, sumundong. Isog ba? Baan ay ko ano eh. Ako mo na ako pag-ingon. Anak ko na. Sumundong siya. Si daddy kay murag mo anak bitaw ka ng Basi kuan balikan kay ba ka daw. ng hugot kay ba? Anak. Oh, dong, sumundong. Lahi man murag. Ano siya na? Daddy. Sana. Kanang taod po min KZ pinanmin ko to. 5 years mo siya to. 5 years na po niya. Kasi pwede na ako, managidon ta ako na mag-propose na ko niya ba. Sana. So, niya, sa may plano ninyo, ana. So, plano, nani, nana. Yan siya na. Ako, wala ko problema na siya. Dayon, anak ko, sige, mag-propose ko sa akong birthday. Sa December. May mas itong concert. Nanangid ko mag-May or sa bato. Story, pag-propose na ako. So, di ba dapat ang proposal kay surprise no? Mo gani gisekreto siya chika. Oh, gisik-chika ang mahal. Di nag-concert. So, samtang natabo ang concert, nagchika sila Oo, secret. nangid. Secret ha, secret. The next day, namilok mga sanina. Ana di akong daddy. Tanaw-tanaw og TV. Gapon man nagstorya man TJ. Nya, pila-pila ko. Nya, unsa may mo dad? Is good, ba't siya kwan? Proposal. Whistleblower! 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 Kaya ang mga reaction mo. Daddy! Ano din siya, samtang nagtanong sa TV siya. Surprise? Lingon man to siya mamo, to kay basing bitok, ano siyang masakpan ata.
Ay, pahanggaw-hanggaw na yun. Pahanggaw-hanggaw. Nagpatik-patik din. Surprise din. Tama rin, okay. Ingon din siya nga, sekreto na may istorya. Oo, Kaya tawon na. parang, dili surprise bito to tinuod. So mo na to kabaw na din ko nga mag-surprise nga mag-propose pero wa ko kabaw Kung sa'y bulan. niya buhaton. Abot sa akong birthday, mo to, di siya sure kung kani mo siguro. Hindi mo ko ga-celebrate ko birthday. Pero Dili kay akalain, ani, si kagulat. Mo na gid ni. Kasi niya ay pero nana ko yung feeling nga basig buhaton niya sa iyang birthday kay di man siya tig celebrate niya na alam siya kalit na love kay mag 30 naman kung gusto ko mag-party. Party, sino? Kidlatan simple lang guro ko. Ano kunan magkanang celebrate. Gusto ko maglaylang or kanang haon lang. Ano ko ay ano ba? murag muna ni mag-propose na ni siya. Pero Karon. knowing him, magingod yun siya nga agoy basig nag-expect na ni siya nga mag-propose. Ang pinako pa na unsa pa ng linog ba? Sorry, nahulog. Makakuha ni sis. Pasensya na kayo. Sorry. Hindi ka na. Nervyosa. Diyan ko kayo ko ba? Sorry kayo. Kasal man itong kasal mo naman. Nahorror na ni. So, wala ka kabalo nga ka ng knowing siya nga mag-isip siya nga ay kabalo na din nakahiring na niya nakaam. Anak ko, feeling na ko agoy basig dili niya buhaton sa iyang birthday. So anak ko, ako na lang maniguro og dili siya mag-propose sa iyang birthday, ako'y mag-propose. Ay! Na! Uy, as Ting! in! Nara! Unsa man tawon mong duha? Uy! Back to back din nga proposal! Tinamalit kog sing-sing tik Di para ba yun ni mo ang sa kilarangan sa mga kababaihan ba? ano, jud ko do di ko ni pwede mahumaning adlaw ni nga walay mag-propose. O Di ka ma-engage. So titibok party tinagatang-atang na jud ko to ana check mga kuan check mga bisita kasi pero mo, ano mo na ba ni ana jud ko ya kada tinaana naman na siya tinga. Guys, I'd like to thank everybody. Ako yung mag-propose ni Atay. Wala pa man ni siya nagkuhan. Thank you na, nag-thank you naman! Thank you na. Closing remarks na. Ako'y closing na wa pa nag-propose. Taod-taod, ano siya. I'd like to sing one more song. Ano, just ko. Guy, sing one more song. Pero di pagyapon ko sure. Ano siya. Gitawag man ko. Patay. Ya pag doon na ko tik, pa siya ni kantate na hilak naman siya tik, agoy na luwa involved, murag mauna jud ni. Wala ka mo na ikabuang na kasi hulat-hulat. Ano na jud ka ba ma-engage jud ko karon. Ano Ipakuko na ka, di ba? oh, pakukukod. Nagpakukod jud ko tik. Alam ko magpakukod jud ko kay mag-propose na gid ni. Kasi anak Oo, ano, picture, so picture. Pero og wala gyud nag-propose siya gyud mag-ana dito. Ako yun. Oo. Patay. Oh, tama-tama. Sa akin niya sing-sing sa koin. So na ko engagement ring po. Di lang... Kamu rin nakahuna-huna ana ba kami? Huwag yung may kahuna-huna ana. Matapos. Dits mo na to nag-propose siya ano na ko niya. Aro ko guys, tawagan ako ninyong feeling pero naingon jud ko og dili siya mag-propose karon ako ay mag-propose. Kuha na akong sing-sing. Iluwad pod ko. Ang picture. Ako una nagluhod. Ikaduha ang picture, siya na nagluhod. Grabe po, niluhuday ninyong duha, oy. Digit mo basta-basta ba? Sa tanang couple, no, karmuray makahuna-huna ana, o gitiming gid sa Ginoo. Ibig sabihin, kuan giswak gid mo sa Ginoo. Kaya nga naman, nganong gitiming man niya nga, katong adlaw ka mag-isip ka, o katong pong adlaw, nga wa mo gid mo ekstrahanay. Bitaw din. Or ako to paniguro na gyud to ako. Kayo, nganong imo pa magid ning pakawalan nga. Di ka Hamyards nabuyan. magkayo ni. Dili na buyan. Oy my God. Di na boy, anak ko pa nga, tapos hamyards pa jud kayo. Dili na. Wala Lips to na. lips, diretso. Dali, biya ka magkastoray. Pero kani, karon nga minyo naman mo. Unsa na ang mga kalahian sa katong nag-uyab-uyab pa lang mo sa karon nga minyo na mo ilabi na bigod nga busy pa gyud mo. Ting. Pinaka dako nga advantage na ako ganahan kay ko namin isa mi kabalay kay sa una syempre tuya pa mi hatod pa nako siya kanang nana lang siya dira ba kanang anytime pangitaon nako siya Ay, nara siya diha nasa kwarto nasa sala na lang mo na akong pinakaganahan na part na nagminyo namin Kanang di na ka mauto silang balay. wala na hindi na magbabay kita tawgma wala na kay kaubanan mo ang favorite part. Ay, pagkalami ko si Onan singit. Oy, sa Tagalog man dito. Ikaw pinaka changes nimo nga naminyo ka mo. Change siguro. Ano man ha? Sa kadaghan man good, pero ang kanang Pinakaganahan nimo pinakadaganahan ako na even after we got married, kay we got even more closer sa among family, sa among parents. Usually mo nang matabo kay pag magminyo na kay murag malayo. malayo og kagamay sa imong parents ba, pero siya thankful kay ko nga siya pagka nang busy kay kuno niya
di ko kanumdum nga magtawag ko sa kuang parents nga kay mag-message man pud mi siya mingon nila ba pa ka nagtawag today ana. So So, mas everyday manawag. Everyday So story. mas na appreciate na ko ba na usually di ba na ba yung mga partners na ingon na mara gusto nila nga imong tanang oras na lang pud sa ila ana. Siya mag-remind jud sa mga sa kuan na nak Ayaw ko na mga anak. Anak naman dahil ka. Sorry na, di pwede mag-sorry, tao lang. minsan mo remind na wala pa ka nagstorya ila mami karon na ana. So after we got married kay Mas na-close mas na. naging strong. Mas na-close na mo amang mga ginikanan to the point usay kami na mga saba sa mga ginikanan mga anak. Kaya Kaya responsible na magug kayo mo. Di pud oy sakto lang pud. We try. We try. Maabot kami sa point na ka na magbot kami nanami ka ng mga Excel sheets. Diloy, mature kay mo niya, may kimo mo dala sa inyong kinabuhi. Taw karon, Dili mo ayo. ginaplano gyud Getting ninyo. by. Taw kanang mo gi-bless gyud mo sa Ginoo kay grabe mo respect, mo pay og respect sa inyong parents. Eh, proven man gina. Proven jud natin. Jud na namo. Na Proven pag nami, jud natin. like ako na ako'y buhaton sa parents na ako na maayo, na ako'y tagana og something or unsa man. I-reward na ko I-honor. sila, i-honor na ko sila. O among pastor, pag nako'y buhaton na, nagi may tabo sa kuha na di na ko expect. Na, Grabe no? You're not doing it because you're For that. expecting something in return, but kanagong napansin lang yun naman na every time we do something for our parents na dili lang ko na mo ginahuna-huna kung sa may matabo after kay kanang grabe ang balik sa panalangin ba nga uy grabe no nga usahay kay di ba sometimes isipon sa mga tao na when you keep on giving mahutdan ka tama. pero pag when you are giving to your parents di nakakabantay nga lakas pa manigikan ni mga blessing Tinod bitaw. Nya makayon pangabutan makayon ka ba nga deserve ba nako ni pero deserve gud nimo tungod sa kanang ikaw man ang instrumento nga gitaganan sa Ginoo ba nga kay tungod kay wano kay kasing-kasing lagi buutan kay kasing-kasing pero kani malay ra ta ba about sa relationship ninyo kay lahi magid kami niyo di ba kami mag-Jason grabe gud oy kanang kay ako manggani nga Tagalog ba ako na pangasawa ha nindorin niyo pa Bitaw, yun no? Bitaw. Mindurin niyo pag niya. Hay siya, mo na bira sila. Ako mo di mo kasaman. No, di mo ko mapildi pod. So kami kanang nabi mga kanang sa mga kanang kalahian pero magbit gud mi halfway. Panikamutan gud namo nga magmeet ta, magminahalay gud ta kay ato bi aning gipili bi duha. Kuan gyud ni nga. Kay kung wala daw mi nakita sa PBB, kung nakita rin sa kanto, di man may inlove sa usag-usa. kami po di ay anak ko sa iya doong nakita Comment siya. anak ko doong nakita ni mo itsura do tong high school ko do dili ko ni malingi undo ano atod karon gani ina nako sa piling nako kagi panguyaban ro kanimo kay trip lang nimo Antod karon balik. Pila na 10 kay years ang na. iya ba yung mga bet kay kanang mga kuan mga lahi mga ana ba niya kanang mga beauty queen ano yung mga bet manggo Kailan mo sa ex Kay good? Moreno manggod siya, murag mo og na imong makuan niya, pero unsaon man kay ihatag sa imo sa Ginoo no kay dili man gid to. Da. tibitaw Tinuod yung kinako, hindi man ginako bet yun sa Jason. Ay, ay. Unya. Ay, ay. Mana si Jason, hilom na na. Ano ba Jason? Di, kaya ang gusto na ko si Paul Jake. Kato yung gutong datuon dito sa... Panganlan yun, di ba, Oo. boy? Si Paul di Jake. iya man pud jud nang Di ay. kuan Oh, karas ginaputot sa Ah, kita di ay. niya man tong kuan. Taga Cebu, di ba? Tagya tong limit. Padato ni ka dito kung mo imong ikuan. Kaya di man kagusto adto. wala jud kay panuhot ato Basta man naglingon man ako. Di palabag ko sa iyang kuan. Short. Gihimo mo kung katabang yun. Pero kanang ihatag yun sa imo sa Ginoo. Kay kanang kabulo ang Ginoo nga moto'y makatabang sa imo ug naapo kay matun-an sa iya. Tama gitu. No? Sa amo ang duha. Na-prove na ninyo sa inyong relationship no no. bitote sometimes it's not what you want but God gives you what you need siya di mo ma-realize ba nga Lord, uy, wala man mo giatag sa kwarto kang giampo tapos katong kumaabot na ang para sa imo ha jud Mo din siya ang usay dili tao usay blessing usay opportunity ma-realize nimo na tama din no kay kung katupong isa ang naabot sa kuha I would not be where I am today nga maka tama din mag-make sense ra pud siya in the end ano Katubang imo ang gikanta nga I'm scared to death. Now that I'm losing you. Para ba to kay TJ? dili uy kantam to sa may gandog Ah. pero tinoy ba to Pero kabalo ka kara kuan kito nga kanta ba ka nang tusok kis ang dugan ba nga kana kung karon nga naminyo nako na nako yung mga anak na mas na value nako ang life. Dito, Nya kato nga kanta na kana nga kanta malagot jud ko anak kay murag mahalok nito ko sa Kalagot, ani. mahalok nito ko sa death na uy tungod ani sa una kay mo ambak na maka jumping ko ba mga lungi ka sa imong naong kay ikaw ra man is mag-inusara karon nga make sense yung kay nga kanta nimo
para da ito sa kuan dito sa himigan ko abi na ko kay Himigan TJ daw. to siya. Pero beto tinod na kanang karon na naminyo nami kay ano man kay kuti Daredevil man kay kunya kanang kuan kay ko kanang thrill seeker kay ko tanang mga butang nga kanang kuan ako ginambuhaton Lahi na. kami duwati. Lahi kami personality. Kanang kuan kay upusot ni upusot. Lahi kami, as in. Pero karon kito naminyo nami kay kana ganing sa kay eroplano sa una mag-uyog-uyog ang eroplano tanaw kog TV tanaw ko sa lidawa jud karon maksong gamayng uyog ang eroplano kay mother ko Lord ang akong bana Lord sa una lang gid Lord limtanon ra ba jud kay akong bana Lord Lord makalimtan niya asa po niya gibutang ang susi sa sakyanan kay jud akong bana Lord Enumerate na kay Lord tanan. Lord ang akong bana Lord kay Lord mabilin to Lord ano ko yan lahi na no kanang dili na lang Ikaw imo na oh naon. di na lang ikaw imong una na nakailaing tao nga kanang sa hierarchy sa imong priorities na nay tao didto nga murag Di ko di ba no nga naisip nimo mamatay na ka pero ang imong gihuna-huna kay siya gihapon. Tinuod ito. So iba gyud ang kaminyoon no. Labi na nga ka inyong kaminyoon kanang gihanay gyud ninyo. Kay lahi man ang kaminyoon kay kaminyo na mo kay nabuntisan ka. Lahi man na siya. Kani sa kaminyoon gihanay gyud ninyo mo na ang Ginoo gyud ang nag-center sa inyong relasyon. Pero kani ba inyong kuan kaminyoon kay pares man mo musikero. Unsa man ang kana kay kami kay pares man mi nga kanang buang-buang ni Giton. Buang-buang po na mong balay. Kamo ang pares mo musikero. Everyday gyud na isong. Naay gyud kanang natugtog sa balay. Mura gyud kanang ang balay mura gyud kanang bar. Kanang mura kana ba? Every, ano mite, naami kanya-kanyang oras na mag kanya-kanya po. Na, muna isa sa dynamics. Ay, importante ba na, mo na yung gitawag ka ng, masaya ka ng privacy po ba? Kay para mo balik po mo nga ma-inlove mo kayo mo sa isa't isa. O, amo, okay, nga na po mini Jason. So palay, pimintin ay kanta sa balay. Pagka nang gusto na ko siya makanta, sugdan na akong isa ka linya. Sumusunod na, automatic. As in? Automatic ha, proven na lang ako. Uno-un. Nasya sa akong tungod, sumpayan gina niya. Di gina may mga din niya sumpayan. Ina na sa balay, ina na sa kabantay. Niya, piminti, it's a sige mi kanta. disease. Sorry na good, sorry na laban na Di man anak sorry, sa ano. kuala. Di man siya Kung dili siya sorry. Uy, Ganahan kaya, gani ko. Pagbutang mo kamera sa inyong balay, bi, para mabalaan na mo inyong daily life, bi, para makadungog po mi sa, i-share po nitaw ninyo inyong blessing sa inyong mga Tingnan mo. boys. Pangarap ka naman na mag-vlog pero dili may consistent podcast. Ambo, dili may consistent siguro Puhon, kanang puhon. okay kaya na mo karon niya ugma kay mga tugnan sa kay ano lang oh, Pero kanang every now and then mo, like mo dulo na siya sa kuha. Ano siya, big, tabangin ko anong kanta. Naku, hunanaan ba na kanta? Tabangin daw ko ani bi. Yung sa ako po patabang po ko niya. Kaya di mo ko hawd. Para na ako, mas hawd mo ko siya mga tono. Good. So patabang ko niya, big. Hawd ka na. Si gwapo ani na. Asa di dalon na, ano ang dynamic sa balay. So pimintin na yung kanta. Sama ka. Coach, ba na siya. Di ba? Sige, Coach pwede- yun. Pwede As nga, in. di ta makakuha yun. Coach yun. Coach Freddy Roots. O niya, Asia Soul Supreme. Pero, ito ka ni TJ, kay grabe hagyud ang kaning palagi, oy. Kanang, misag kong kanang, misag wa kay uyab. Feeling ni mo na kay uyab, pag maminaw ko sa palagi. Giunsa man gyud nimo na pagkuan nga kabalo ka nga dili na sa padulo nga tugtog nakatabang pud ba si Casey ana siya saya natin. Saya gid na nagikan. Kay ako lagi as a songwriter, mas mapa-feel na ko sa iya kung unsa akong tanan ako kanta halos siya man. Ma-enumerate na ko na tanan. So, pwede na ako mas sa buhok ani bayanan minalagot ko mas mapa-feel mo gud na ako niya. Aside sa words, pag na melody man gud. Kana bitong pag mapadungog nimo sa through a song, mas ma-feel niya ang love nimo. Kasi sa istorya lang nako sa iya. So kato nga time, gi-surprise na ko siya kung dinner. Special na. Ana ko kunwari na siya gig. So ana ko sabot ng cornerstone na Ignas Casing na siya gig. Nga naado ko noy kuan Like, na ang dato ado ko kay noy na dato nga kuhaon siya. mag-birthday party daw ana. Kaon siya makanta 3 songs lang. Nagpa-hair and makeup ako. Oh, yan, makeup siya. Ano ko na. Nag-text blast good ni nani na mo niyang rate nimo ani ana niya nasa Quezon City. Nya na din ko nga ana ko sayang assistance kay GM ana ko na ya. Ignaw le driver. Pag mag-inquire na kay GM. Kids wala day driver sa katunga date sa May 29. Ano ko ako na lang wala kay work. Ako na lang may magkakoryo oy Siyempre. Ito din ko. Quezon City. Ba ano ko ato kay di man kay ko tig surprise gid kayo good. Oo niya dali man gud kay ako Dali magud siya ang scoop. kugihan mag-surprise. So pag naay ka ng mga There's something wrong. pag naay mga may pag-detective pag ni siya Ay, sobra. Ay, no, so. Balaan tanan. Balaan yung tanan, dahil do. Tumatatod na ko siya. Pag-abot dito sa venue, dala na ko siya. Tingala siya langit-ngit man. Wala may party. Wala anything. Yan ay garden na na table for two. To surprise ako siya ito. Tingala siya, sinaaron.
niya parang ko, ay surprise ni dinner. Yung pinakaw na nagingon, wala ko silduhan eh. Ano ko? Wala ko bayan! Ako itong ihap. Wala yung bayan! Asa kwan. Oh, siyempre no, kay nagpakuan ka, nagpa-hair and makeup. Magandang na. Asa man ako tukwaon? Saan ko ibabawas? So ito, pag-abot dito, anak ko na, ano ron, anang May 29, 2023. Yan na siya na, kung sinasa May 29, 2023. Wala, oy. Katong May 29, 2023, 10 years exactly, May 29, 2013, tong day na nag-ilami duha. Mo to ang... Kalami, pero ito niya mo ka nang ipugpug ka ng baseball, oy. Wa naman di ka kahinom-nom di ay. Alam ni kaawang yun siya. Uy, kanto pa ng kulit nga episode. Wala. Bita, mga 2 weeks na siya tagaan. Bita mo to, te. So mo to. Naalala yun ni mo, Tit. Di kay gitagaan ko niya og kuan Oy, kanang star kana, map. klaruhan na, bi, kay feeling yun sa mga taong ikaw Ako yung nag-research. Gi-explain ako na balik-balik. Explain. Gitagaan ko na star map sa balay, nasa hang sa mong balay na kanang mapa siya sa stars atong day na nag-ilami. Iyang gihatag sa kuha. Nato sa mong studio nakabutang. So ako gitong gitiman na date na kani ang mag-celebrate ni ani. Pero siya naghatag ato Pero sa ako'y nagpangita to, guys. pangita Ako'y niya. nagsuyod sa Atibuok, kuan, ug asa. Unsa ko ni may exactly yung date na nag-ilan. Imagine ni balik kong 2013, guys. Unsan tuigan ako sa gatag sa iya. 2016 siguro. Pero katuig ko lang. Ako yung ilami niya, mali din, no? Niya mo to, gibatan og kanta. Mo tong palagi. Kay gusto na ako ipakita sa iya nga, bisag taod-taod na mi, kanang naara ko. Kay ang babae, kailangan mo Simo pangutana, babe, love ko nimo, babe. Pero tinuod man na tinuod. Tama kita. Pero Kami mga lahi man babae ang madungog nimo pod. na assurance gid ba nga kanang Tinod. everyday usay mo kami mga babae kay may insecure man gud mi. Mao Labi na. na kaya nga naw, awa gid oy. Insecure gid kada kanang makakuan ka ba nga pagmata pa lang nimo ayaw ka guol kay ikaw lang gyud ako ang kana. pala akong inusara. Mo na, kanta na lang ang Labaw gibuhat. na karunting nga kana nga mga babae nga murag, uy, yun Kana giusan nimo na. Nga, murag man sila. Grabe si Kizzy bagay gisave siguro niya ang Pilipinas sa iyang past life kay nganong na guys, wala na lang jud ko ika-offer ani nga kinabuhi. Walang dili jud ako deserve sa TJ. Kanang siya ra yung lugi ani kuan labana wala gyud ayaw kuan. pag ay sa lahuna-huna kay nga naman inggit lang gid sila sa imuha pero kay ingani man gud na siya okay mas kiligon ka case no kay naman daghan ka ayaw nakakras sa imuhang bana kiss Pito, lami kay ang feeling nga kana maglaway mo pero ako ra gyud intawoy nakatilawan Te, ang ako mindset na lang yun karon no kay ano guys kilig lang mo guys kay every time nakilig mo siya guys mo kita man mo guys ako magapon kilig lang mo guys wifi na gyud ka ano guys kay mga bayro nun sa balay Uy, pero congratulations ka ayo Ay, thank you, TJ ba Salamat. congratulations ay pero ay basig mo ano mo guys sa tinood bitaw appreciate ka na mata ng suporta ninyo sa palagi guys na kana si Case ikingon po sila Case nga naa po ka lang sa backstage usahay oh magubad-ubad sa iya. no oh ako ra gyud mo make up mo hair mo style mo plancha sa Huwag siya mga trabaho. sanina ano niya wala ko sweldo Ang sweldo man nimo kay iya mapakigugma. tingula Bag. bayad ti Tigo man ang bag. sus kanang baga ba na wala na atag karon wa pa dyan Iloy, wala pa gift cake. Ang mahal kayo mga baronon sa balay day. My Oo, God. di basta-basta magpahimog bala. Pero Lagi pero mo. siyempre kanang lami kay kay mo tan-awon ba kay kanang sana kanang gamit halfway good mo ba? Kung asa gyud ang isa, Balance naman sa yun. balance na gyud. Ano lang siya. Ipadayon lang gyud na ninyo kay mao gyud na magpa-strong sa relationship. Wala giti. Give and take, Pimente. Give and take yun. Kay naagi mga times nga, lahi man siya, murag di man ko kangay ani nga kuan. Pero Yung intentional daw. kailangan gid nimo og kanang matud pa murag sa palagi na kanta murag kailangan nimo intentionally ipakita sa iya gid na kanang na ako. Pwede ba mo magatag og advice sa kana bagang from friends to lovers? Unsa may makuan nimo advice ninyo anak nga kanang naa pa sila sa sitwasyon nga wa pa sila confused pa sila. Unsa may Uy, pwede gwapo niyo kay nga i-share? foundation Oo. ang Friendship. friendship. Gwapo kay nga foundation ang friendship. Kay ingon akong lula, pag daw ka ang matigulang mo niya, friends mo nagsugod. Pag ang romance medyo mawala na. Okay? Siyempre, beauty fades. Oo. So mawala na ang romance. And yung ang balikan ninyo, amigo mo. So, gwapo kay ang foundation ang Matigulang mga friends. gihapon matigulang yung mga friendship friends. niyo. So gwapo kay Lagi ang pa yung friendship. foundation na Kay- friendship. Tama gyud na imong lula kay karon nga mga panahon nga kanang ato mga magpapanakit ano totoo magpapawa na may mga intimate. Kuha naman sila diretso kanang mura na sila kanang barkada na lang ba nga. Ang company na lang ba huy kamusta nahitabo buang gito si kuan ba no kanang istoryahan na lang ba ang magkuan magpabilin sa kaminyoon. So Mao na siya.
muna ang the best daw. Kana sa karon nga mga nagigugmaay nga kanang friendship nagsugod ha. The best daw na siya nga foundation. Ikaw, Kiz. Bitaw. Tama siya. Na nindot siya na foundation ng friendship kay it also gives you time to get to know the person better ba kay. Syempre ka na ba mag-decide kag makigminyo na kuan ba na you're choosing to unsa man na murag imo lang ano imong kinabuhi sa tao ba nga Oo, I'm gonna isalig choose nimo. to walk this life with you. Ilak What if nimo ba, dili ilak? ba kanimo siya wa pa kay ka nag-take og time na ilahon siya nya pagka man nag-isa na magbalay na realize nimo nga hala lahi man yung values akong values lahi man yung Magkaaway, day-day mo, lahi no? man day ana lisod kay na uy nga kanang dili mo parehag Direksyon, direksyon ba labaw na nga like si TJ siya ang lalaki. So, siya ang mag-lead sa among household. Pero what if ang iyang mga gusto matabo, dili ang mga butang nga parehas. gusto na ako matabo. Ano ba? So, important kay siya na you take your time sa friendship. Kay, og maabot na dyan po mo sa point na magminyo na mo, maabot man dyan na siya. Maabot, ma-feel lang po dyan ninyo mutually nga murag, are you ready to take this to the next step? Ano? So, kung na mo sa face karon na friends lang sa mo, like, enjoy yun lang dyan po na ninyo kadagan kay magma-discover. It's another journey on its own na kanang lingaw. Kamo gyud ang couple nga magpakita gyud nga nang sana nagtimailhan gyud sa gina-enjoy gyud ang journey sa inyo sa isa't isa. Oo, Kay amo wala gina- gyud mo amo gadali, ginatry. wala mo gadali, gina-enjoy gyud na take time lang mo sa inyong mga steps niyo bilang mag-asawa. So karon na ana ta maabot ta karon sa ato ang dakong problema. Kaya naman gyud akong problema man gyud ni. Unsa man gud ang dakong Kani problema? mga dakong problema, masulbad ra ni siya kung mukaon ka og fishball. Naa din na pa rin makukunan mi kanyo, pero mo dikit ra ni Dili siya. man siya kakaon kay nagsuot man siya sa iyang kanang clear nga braces. Nabigay ka nag-brace ka nagi wala gino. Wala gino siya. Wala kani mo ni siya ang akong problema ang magminyo challenge. Kung sa English pa married couple challenge. So magdula ta karon. Agay ni dula bay. Nay premium te. Atong Wala na dula. ni cash prize. Nani te? Di na magdula. Grabe. Kini daw mo doon itong madaugan. Dili magnota karon ang kami kasi kaya ba nako Mr. Kaya pa nako. Magdula ta ang duha ka magninyo. Atong tanawon kung ilado ba gid kayo ninyo ang Agay. usag-usa. Pero dili na sa timailan nga mag-away mo kay wa. Tilimtanon kay ko tiya kasi makalimot-limot ko sa. Walay disclaimer diha. Gabi ko kalimtanon. Oy sa tinuod lang yun no ko ganing Uy, tilimtanon kay ko tiya. Lagot ko sa Bisaya, nga nga Bisaya. Nay natabo, nay natabo te, nag-guess ko. Kuano magang kay ganda. Nya live. Live, niya ako, pwede po ba umihi saglit lang? Anak ko, niya na siya. Sige, commercial, lapit na. Pero tulo na ng commercial, dali eh. Nihi ko. Wala, pag-usong siya, di na ko bulo, asang... Yung ginapangitan na siya ti kay live. Nakabalik. Uy, os makalimtanon gud si. Di ko iyak di mag wala na nakatapot sa iyang lawas na wala na. I-edit na lang ninyo. Dili kay naman tayo marriage certificate. Wala man tay problema kay makuan man na siya. No. Oh, kani siya kabuang mong ka-case. Uy, ate, promise, ate, kanang- kanang mo siya kay kalimtanon gud. Di mo lagi pagka sus Lord di gito niya makita ng iyang kuan Lord ug wala ko Lord ano. La uy. Ti kaning karon mo ano ni siya guys pwede ko mangi guys. Ako nang time man mga 5 minutes pa nang balik sundoon na ako natin. Mura mo tuyok ang Buti kuwan. pa sabot ana, mura na siya kanang sa salit ay kanang sa dula gud nakingkoy nga kanang dingding na lang magsiga na sa dingding. Kanang ko bang sa dito wala mo kalihok ni. Ang kanang wala kalihok ano sa ting. Pero sige lang kay naa man kadara dermi sa iya. Mo na lang lagi. Ang iyang palagi. Tahon. Ay, so kani i-explain ninyo ha, i-explain ninyo ang kuan. O say, Sige, baby, kung baby. unsa Abi? man gyud ang tabag ani, okay? Okay, mga pangutana. Ikaw, KZ, kasulunon kay TJ. Pero ano, no? Kani magpangutana mo ba na sa simbahan manggo charing na. Kani, kinsa ang seloso sa inyong duha? Silos or silosa? Okay? Face up? Face up? Ito ba? 1, 2, 3, go! Alam ko may silusan niya sa kuwang. Buang man ka, uy, bay. Usap po sila sa ito, mga naong puno. Unya te alam di ka magsilos di ka ang mga bayti igawas para niyang kamot sa backstage mura na mga buang. Uy, saksi jo. Mura na Kasi, saksi jo ko anak kay kato nag-hosting. Kasi, pati ang tag-iya sa kato amo ang gi-hosting, kikilig sa Uy, ina. kato si Rix mo to, di ba? Oo, si Ma'am Rica. Bisa pinaman magati asawa pero ang kato mga anak ami igsuon niya nga mga single nga anak. Ako
Lagot mo ko kay Casey mo. Kay Casey, kay TJ. Pag anak pa lang sa gitara. Pring. Unya, lima ka tayo. Ni TJ. Sabi si TJ. Lima ka mag-gig minom, kuyog may gig. Pag ako ni mag-set ti mag-uwas na ng mga ugat na ko diya. Nya, makanta ba ako tiki kanong murag kanong monster. Ano jud ko makanta. Na aya pa lang sila manyagit ana. TJ ti kamalag, may gabi ninyo tanan. Wala na mga tao. Uy, lagot ko. Uy, Di ano mo na lalaki pag Wala mag-gig natin na iris na tan ara ko kon sa kong singot. Wala man sa paning ta. Alam mo na lalaki mag-gig. No, pag kanang kuan kanang gifted kitag naw kay kanang dili ra kay tag minimal effort nya maximum impact ana ang permente ba kanang Di lang ana yan, lang lalaki mag-gig nya sa bagana babae. na lang sa tinya gitara pag siya nya microphone ana nya magana na lang nya manyagit na Sagit din. Wala. Isa pang ikakatudlo. Yan ang prong. Pag anak pala sa prong. Buang ng mga bata babae. Wala na ako nag-zombie. Nira jud ko happy birthday Happy oy birthday. Please watch this. Dili, deserve yung kayo ni mo, Tej. Thank you, Tej. Grabe ko maka-deserve Salamat, yun, Tej. Tej. Thank you, Lord. Grabe si Lord yun kay sa inyo. Sobra, Buyag-buyag. giti, as More in. songs to come unta pag yun, Lord. Salamat. logi jud ti oy okay Ikaduha, next question kinsa daw ang hobby ang maglimpyo sa balay? Kinsa ka ni? Last part, katabang nagibutang ba? Walang lagi pa dulong. depende pero mas na lang mas Mas ka nang hilig maglimpyo-limpyo ka ng hobby. Siyempre, babae, Mas, na. mas. 1, 2, 3. Asawa ni pare! Duha TJ lagi and ako. Casey. Okay, lahi depende man good, depende. Kay pag so, 'di ba, artists may duha. So pag it's time for him to create, mas siya ang mas mag all over the place ang mga papel, ang mga gitara, mga nana. Pag ako pod ang murag ingon ana. Pero So, kana ang siya na tubag? type gina respect po naman na siya Si na. Ate Grace. Oo. So ang pinaka good si Ate Grace. Siya natin butang. ano na lang. Oo. Next, unsa ang favorite part ni Casey sa lawas ni TJ? Agay. Hoy, basig ko ani. Nga na, yun ang pistola ba? Tama. Lawas ni TJ. Tama. Na, magsagit-sagit ni mga babae din ba? Malagot ko ba? Uy, butanaw ako ang kuan. Butanaw ako ang Uy. ang parents. Bisag 3 years na kasal mo. Pero yung kakabay mo. Bito akong papa na gani karon ng mingog. Dog. Lagi pag mo get tumigdabaw mag-gig, mo na yung daddy oh. Pag malakaw na, di nangin sa midi niya kanang hugot kanya nga na ba. Dong. Di amping di. Apo. Uy! Muro jud kanang unsa pa ni i-add to cart ng ang bata. Di dapat kuan dapat Bisaya. Pero ingat na lang kapaspas nung pagbata no. Bisaya. Okay? Kins, ang pinaka best si Casey ang muta mo kuan. Ang pinaka the best jud kanang unta mo under ang kuan. Ay, Ay mabasa pa man siya. Sige. lawas ni Ato, kuan. pala, Go! tubag. Atubang! Si Mood Lips. Oh. Ay, Maria! Tama lagi ko. Kalamin sa mga Titanong tigo po kay ang kanang shape Makakuan, ng manggod. Mo simod. gani, mo gigo kaysa mo kanta. Unya akong shape sa akong simod kay kanang permanent sad face ano. Ano ba ito? Kanang ano nya pa jud kong binuangan na pag matulog dako kay ano ko matulog. Ano lagi ko magkaanak lagi takin ni ilong mata Oh, ana ana, personality bata na jud lagi ako ma-offer sa akong anak. Di, gwapa kay nabiyag inyong anak. Gwapa kay kang mata. Di ba? Mata, Di ba? Mata, ubiyag ko. Huy wala. Next question. Unsa ang favorite part ni TJ sa lawas ni Casey kung kabalo si Casey? Sige daw, be. I Okay? 1, 2, 3. Atubang! Ay, Marias lagi ta. so- Di ba? Galing ko siya matat eh. Mo Lagi na to po gud tukar. ang makitaan. Di, gwapo dyan kayo mata ni mo, Gwapo kayo Case. mata, Gwapo bitaw. kayo mata ni mo. Tantalizing kayo. Da. Misag, dili siguro ka mag-ay maganang false eyelashes. Anong mata ni mo? Muro ba gusto sa mga Koreana? Hala, mo rin gusto kag mga chinita. Di kaya mga gusto na dahong bata. Pero sorry na sila kay nanay palagi. Tanda sa duha na lang ni duha. Ay wala dapat mga 10 pa. Ate, parang naglami. Kinsa ang masaba sa balay? Ay. Lalay lagi kag kuan reaction. Oh, murag na to yung meaning ba? Saba sa balay. Kinsa ang masaba? Depende sa para. Gara lagi kay kakaroon. Kiyat lagi kay kagmatubag. Bisaya, manggod no. Kaya mga Bisaya ba? Kay makatubag ba tag mga ingon ani pag magandang buhay dai. Oo, hindi na mo. Siyempre magandang buhay, maganda na naman dito. Isip mag-ingon ani ka sa buntag. Magyari ko wala, uy. Tai magigisto na, gina mo diri tai. Mo pala pagpangapi niya pag gaman. Pagkat cute eh. Okay, atubang.
case. Dako na mo. Ginako po juga Ayo ayo. kayo mapagkasulatan. Ano, i-explain nganong dako jud kayo. Di man hiluman man sa balay. Ay na ka nang Ay po nang Di ang mga pamaka. asawa gi kay sabaan gyud na. Unsa na lang? Di naman siguro kailangan i-explain. Sige, isipan. Basi gusto nimo mangutan na kay Jason. Kay di lang isa ang sabaan, nadungagan og duha. Agay, ti. Lugi Bitaw kasi- nung naglingaw kayong balay, ti. Mo nagkaroon si Jason siguro magkailangan na gid siya mag-rehab. Ay, happiness ka na mo magtanaw sa inyo mga video. Bitaw, ti. Kana ko di na mo ma-imagine. Unsa ginaunsa kay ni Kuya Jason no nga dili na lang sa Temelay karon kanang Naa sa kuan room, nasa room kasana tawa na kanang sana. Na puro puti. Kana mo cave ba? Nasa man cave. Nya, ati Ariat na po kay mga story ang mga bata karon na like dad where the anak no sila mga Sabi, Sino mamura ni mo, ti? Kamahuro kay karon sa sapat kay parang mga bisay kay baba. Kung asa man ka, anak ko na ato ni Canada kay bata pa si Maylan ato ni Canada. Nga anak ko na ato ni Canada. Uban po daw siya. Kung asa ni ka simpat, asa ni ka. Ano nakauban man ka wala pa man ka siya. Na ako sa CR. CR lang ko sa Canada. Nga naman, na daw siya sa itlog siyang papa. Nag-anak daw siya dito sa itlog. Ang kamantas pa dito. Paano niyo mo na maisip buangan ka? Ano lagi? Bisaya, kay utok ang buang. Nagiliwatan. Pinakalas na lang. Sige. Kani, kinsa ang manguhit sa love time. Naman yung mga season. Kaya kami sa season na ako karon, ako ang gapanguhit kay Jason. Pila na kuhit. Ako kuhit yung agtang. Kuhit. kanang tinuod ha. Kanang tinuod. Kinsa ang gakuhit karon panahon na. Wait lang. Ato bang? Guys, dugay na ko giantos guys. Ihapon na rin sa ako. Oo. Dugay na di. Di tsaka ulan-ulan merong panahon na. Pero tebe taw ako. Ikaw sa mga ka. Alam mo, Ako giti permentiti ako. dili man ta pwede magpabibi. Kay usay man kapuyan naman na sila. Usay kita dugid ang mukuan. Kita na yung kamot. Panauhing pandangan lagi ba na mo ano gid ba? Baka na to sa Panawin pa. Kana kita kita man ang una. Preliminary naman may pag preliminary ana. Kamo din mo secondary. Di ba? Kamu saka sila man mo pinali, di ba? Oo, sila wa pinali. Magtas kay mo kami lang mo preliminary lang may mabuang. Oo, no. Sauce. Karon Ay, nako. karon na ta karon sa ato ang ultimate yaw-yaw. Pag kita daog ato. Ang kamu man permi, it's atay mong duha. Oo. So nami price? Ang price yung duha, kamong duha manguhit sa isa't usa. Teka. Usa may price at ani. Ang price daw ninyo kay ihulog daw sa pizza G's. Mo na inyong sweldo. Ate. Kita nga to, ha? No. Pa pizza juice butang daan sa cellphone bi bago ta makalimot. Karon po sa inyong ultimate yaw-yaw kay ang kaning ultimate yaw di ba sa tong balay man magyaw-yaw man atong mama di ba? Unsa ba ka? Kaning kwarta wala na ko nagipunit ha. Pero na lesson nga matun-an nga pag karon na tigong to itong yaw-yaw ni mama dai sa ulan no. Kay usay ultimate yaw ninyo nga nakuha na to sa atong giistoryahan karon labi na sa inyong duha sa inyong relationship kay nag-uban mo di man mo kabulong halay nga na daita no. Kay ako ang na ultimate yaw-yaw nako para natun-an ako sa inyo ha. You give the best to each other. Kanang kabulong ka kita na ko sa inyong partnership na kanang best gid yung kwan sa isa't isa ba. Wala gid mo naghilahan pababa, wala mo kanang mo na nakita na ko sa inyong gihan ay gid ninyo inyong isang usa. Gi-enjoy gid ninyo ang journey sa inyong kaminyoon which is good na maayo mong pamarisan sa ato ang mga kuanisens labi na mga kabataan ba nga dili magkapili mag-rush sa kaminyoon. Mo na akong nakita sa inyo ha. Pero ako mo to ako ang kuan di ay akong ultimate yaw-yaw nako. Pero ako nalimtan ako. Ang mo to kung ultimate yaw-yaw dai nako nga namali po dai ko ganang kuanhan ay sa inyo ha. Kay mo gito ako natunan sa inyo pero na-appreciate kay mo na akong duha sa inyo ingana nga relationship. Oy murag ikaw kusog kay ka magbinuang proud kay ka mag-host. Ito, ti. Congrats kay ti, ha? Dilo Bitaw. mo pag Ay, kanang dili na binuang every time na ako madtuan na event si Ate Mela ang host kay kanang wala jud kay maramdaman na kanang dead air niya. Dili siya nga kanang kanang murag ginapugos na dapat may matabo kanang natural lang gid siya fermenting. Ayoko nga lagi sa kay makahilak na ko dinhi abla. Dili bitaw tinuod jud nate wala halong char wala halong pagkuan like whatever man imong ginakuha karon ng mga blessings I'm pretty sure na mas dagan pag maabot because of the kind of person that you are. Grabe kay ka na inspiration sa mo ana. Salamat jud kay Despite the success, grabe ang imong humility nagpabilin, ang imong pagkabuutan.
O grabe pod kay kailab sa imuha mga katrabaho kay ladali kay kakatrabaho. Usa man in taon ka kay salamat usa kayo. kamo pod baya ing anak pod baya kay usa man mga bisdak man lagi tay nga ang mga bisdak no. Pero siguro man pod good no kay kanang sa kuan ni ba kanang salay na pud na kanang kita mga Bisaya man good kay ang kini na opportunity man good rarely comes by dito sa mga kuan sa mga tao sa atoa ba like kita Sa lugar na no, to nga. ang among Bisaya. lugar Digos pag-abot na ko dirig Manila ti kay tagasan ka Digos saan yan maingon ako Davao na lang para maman na mana na lang ko Davao na lang para tapos na so siguro kay tungod na rare kay ang opportunities ba mas siguro mas grabe ta mo treasure na nakaabot ta diri kay it's an opportunity na dili tanang tao makakuha nga Nya gabre po kita ka mo kanang mo appreciate yo mo down gyud kay ta ba nga kaburuta sa tuang gigikanan ba. o dili jud ka pwede makalimot gyud Di ka tiga pwede sa kanagikan Kaya itong mga parents pa lang kulatahon gyud taman-taman. Ayaw. Ti, Dili. ay, no. Sus, ang pagsiga pa lang daan sa mata ni Marites, maana din. Sige sa mama ni mo no. Maana, ko Lord, salamat kay Lord sa tanang kaayo. Maana, ko din. May gani karon akong mama, kaya naabot na siya sa age na kanang siya na minipos naman ko, ikaw na lang pangasaba sa imong manghod. Kapuyan ako mga saba. Ay, salamat na, human na siya sa iyang. Iba binang mama nga Bisaya ba kay iso ba kayo gini. Ay, day, wala pang kanang kuan eh. Sus, kung siguro kanang gentle parenting na uso pa lang na tong ay kung akong mama karon na siya ang style sa parenting sa akong mama karon makulong. Mabantay bata man. Mabantay bata ta. Ako pa ba. Pero in fairness, kapila na gyud ako nagitry pabantay bata ako mama. Sa una ka na bitaw magilang kanya Kung lagulit. mag-isip lang ka ba? Bantay bata. Bantay bata jud ka. Pero karon no natigong na ko no I'm very thankful I'm grateful sa kong mama Nagdisiplina ka. na realize jud nako na I would not have been ready sa kalibutan kung wala ko gisukod-sukod tama sa kong mama wala ko gi-prepare wala ko gi pagkat-undi ang panglimpyo pagkat-og panglaba kay Kung nagmamingit imong respeto kay isa gyud si Casey sa sobra ka ba respeto ng artista. So di kung dili tungod sa imong respeto na Grabe respeto ni Jen. Grabe di mo kung ninang. Dili ba? Tungod dili kay tungod ba gyud sa Tinod ba dati? Adala nimo ang respeto ni mga gitudlo sa imong mama diri sa showbiz kay dili ba basta-basta diri ha. Uy, dili jud, Basta-basta diri basta-basta, ah. dili So jud. pasalamat kita sa itong mga parents na gitudloan Ayo kita. jud thank you Pero naalang yung request diri o sa pinakalikod namo dito ang pinaka-boss po namo si Sir Mike kanang anak iya siyang gi-check yang buhok sa kilik-kilik kung napa ba daw kay pwede ba gyud daw mo request ba sa course lang gamay lang kay nga palagi daw. Sabay ko. nagdaw ka gitara Dito, sabay ko. oh sabayan mata ka ikaw Hey. Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal sa huli, palagi, oh yeah pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ko. Palagi. Palagi jud ming grateful sa inyong duhang mag-asawa. Buak bitaw na. Walay problema. Buwak ka rin kabayan patay kabayan wala luko-luko lang yan. Wala. Okay, salamat kay palagi jud may maging grateful sa inyong duha kay gitagaan jud mi ninyong chance nga maka-open mo na mo diri Thank kay you, naman. te. Grabe jud kay ang request. Di ba? Di sila maniwala. Prex, grabe ang request na, di ba sila? Sila ang number 1 na request. Number 1 gid mo nga request. Kaya usaon man gid lang magkabistak. Salamat kayo sa Cornerstone nga gitagaan big chance nga mapaminawan na. Thank you sa pag-invite sa mo Kuan on Jud. one. Pag-ingon Thank you. jud sa mo ana let's go ato na nato Salamat kay Kiss. Sa una-una pag atong gi-request pero kay na busy magug kay mo. Pero kani small token lang namo ni sila nga ihatag sa inyo. Nani ka sa sulod ba? Pwede niyo Tingnan ihatag ko. Wala, nani ka. Nanikas diri. wala uy no ni ka Kaskasa lang na dito. Kaskasa lang na. Sa ato ang ABS-CBN marketing, pwede na. Sa finance, pwede bang isulod yung advance na. ay feeling na ko sa kuan sa third season nanay kuan 100,000 Yawoy. Oh, wala nito ba? Wala nito ba? Kaya mo na unya Hilaw kay third ba? season kay kuan na ni buffet na niyo Da. or ay
Kuan niya, samgyupsal nun. Ano di mo ang gikuan mo dali? Haling na lang. Maghaling. Ay, dili, magkuan ka diri. Sugbat eh. Magsugba ka ka ng... So baga ng mga kuan baga ng mga sa mga limpo balimpo sa man. Pero dapat din nakalimtan day unsa day ang pinaka-favorite nyo nga Bisaya nga word. Sino pinaka-favorite ko Bisaya nga word? Kaya ako ang pinaka-favorite ko Bisaya nga word kuan man yun eh. Kuan. Oo. Ang naging ko na pusla, na dyan may mong kuan. Oo, mapusla na nagyud yun. Kamo si favorite Ano mo. yung favorite Bisaya word? Dali. Puhon magud to paborito pero karon kay marag daghan na magud kay siya. Nakakanta nga puhon po di. Pero nagunan ako ganina unsa may lain. If ever na lain. Tinguha. Ay, tinguha. Tinguha is Maninguha to- ka ba na mo? Maninguha ka. So kanang na-feel kay nako siya nga marag grabe kayo ang impact sa marag mo desire ka into something. So desire. kanang tinguha. Tinguha is my new favorite. Bisaya. Laluma sa tinguha. Uy, karon na po na ako na. Pero kapulo ka na tinguha. Pero karon na ako, na-miss na ko ang word na tinguha. Oo. Ikaw. Ako kay kuan, katahom. Katahom Ay, ka kapulo gid ako guys. Grabe ka laluma mga Bisaya. Katahom. Gwapo ang katahom. Katahom. Kay, kanang, kay, wala lang. It's such a beautiful word na ang ihapon ba What does it pasabot kay mean? beauty. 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 Nga, kanang, Ang katahom sa imong mga mata. oh, Ang katahom sa mong panagway. Kana. na murag lahi siya kanang, lahi. Nga, it is rarely used, but when it is, Gani siya kanang, paminaw. lahi ang iyang kabugaton. Nga, lahi ang Sa pagkaingon, no? lahi ang katahom sa imuhang lahi ang katahom na ginahatag sa imong presensya sa akong kinabuhi. Ay, beauty. Mauna, kaya ato ang atong mga Bisaya, manggod na mga Kuanizens, na apoy nagatan-aw nga mga Bisaya at heart, mga Tagalog na gusto nila Makatuon. makatuon diri sa ito, sa tuang katahom o tinguha. Oh, pero lahi-lahi po na nun ay mga words na bisag Bisaya tatanan, depende lahi-lahi po ang meaning sa Bisaya niya, sa Bisaya nato. Oo. Lahi-lahi po na tayo mga Lahi-lahi babis po. tayo Cebu na ana. Pero at least usa ra gyud tag tinguha nga kanang mag-inosa, sana mag-inisa. Ah, O magkahiusa. Magkahiusa. Palakpakan nato TJ and Casey. Thank you so much. And of course, thank you kay Ate Melay kay Ay, kanang okay, thank you sa inyo. dream come true. Bitaw, dream come true, bitaw. Mag-dream come true kami, ang dream come true. Ay, sige ra magtan-aw og Ayaw mo paging anak kay kami, Pagtanaw na ang mo, dream ani. come true ginamok mo. Yeah. Pagtanaw na mo, ani. Tanaw sila to mga boss na mo. Sila kami. Kami mo ani ana mi love. Mag-guess punta ta diyan, no? Bitaw, Kaya no? maraglingaw na ginadala. Kamu gani ang among gipapilot gani niya kanang kuan lang gi busy lang kaayo gyud. Sorry So kay- ayaw mo pag sorry sa mua. Kay okay lang mi. Wala may problema. Kay kabuno mo kanang tagaan balik-balik lang ta dinhi. Masuko man nino. Sorry. Once again, KZ and TJ. Salamat, Mr. and Mrs. Monterde. First time yun sa podcast nga na perfect yung mga apelido. Kay Mr. and Mrs. Monterde. Thank you so much. O, Tinuod kayo. ayan. O sa sunod na po nga episode na mo diri sa Kuanon One, unta na amoy nakatunan o unta na enjoy po mo sa among episode karon. Hangtod sa sunod, diri lang sa Kuan on One!